Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gipagawas na sa opisina ni Ombudsman Boyeng Rimulya ang kopya sa mga desisyon nila former Ombudsman Conchita Carpio Morales ug Samuel Martires kalabot sa 2016 dismissal order batok kang Senator Joel Villanueva. Mahinumduman nga nahikurat si Rimulya sa 2019 decision ni Martires nga miusab sa desisyon ni Morales kaniadto nga nagmando sa pagpatangtang sa serbisyo publiko batok kang Villanueva tungod sa giingon nga pagkaapil niya sa pork barrel scam sa panahon nga may serbisyo pa saya isip representante sa CBAC party list. Sa desisyon ni Martires nakitaan nga nag-file si Villanueva og motion for reconsideration kaniadtong November 7 ug December 2, 2016. Kipasabot sa desisyon nga adunay basihan ang ombudsman aron ikonsidera pag-usab ang pagpatangtang kay Villanueva kay wala kunoy igong ebidensya nga nagpakita nga nalambigit siya sa dili saktong paggamit sa 9.7 million pesos nga pondo sa gobyerno. Nakita sab sa National Bureau of Investigation nga gipeke ang pirma ni Villanueva sa mga dokumento nga naglangkob sa pagdistribusyon sa agribusiness livelihood materials sa Regions 11. Ikumpirmar sa NBI Question Document Report number 10114 nga lahi ang pirma sa iyang standard signatures. Giklaro sa desisyon ni Martires nga walay igong ebidensya nga nagpakita nga si Villanueva ug ubang respondents na lambigit sa giingong plano sa paglimbong sa gobyerno ug wala sila nabatian nga bahin sa 9.7 million pesos na pondo. Tungod niini, giingon sa ombudsman nga angay nga maghimo og lawom nga investigasyon kauban ang mga law enforcement agencies aron matino kung kinsa gyud ang anduna naa sa likod sa mga gipeking dokumento. Kinsa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tangtanan.